retarded siya. Mao ang tagaan mo sa tanang pagsabot nimo. Ambot nimo. Shane! Jinjin, kamu itong nadungog na ako nga kasabagikan sa gawa. Sobra na kayo ang pagkaway tahod ni Shane Pearl na ko, Lola. Jinjin, nga nung dili mo na malang tukason ang matuod nga misteryo sa imong pagkatao. Anong dili mo man ihibaw sa tanan? Ikaw, dugay nang gimilagruhan sa Ginoo. Ito kay mental healing. Dili ka usta ka retarded. Sama sa ilang pagtuo. Dili pa karon ang sakto nga panahon, Lola. Tuna pa ko'y gustong madiskubrihan. May lain pang misteryo nga gusto na akong sulbaron. Kung tamangan man gani ko sa Ginoo, Lola. Ana na nako'y kapasgat ko ang misteryo sa akong pagkatao. Nga dili ko retarded. Nga ang nahitabo sa gamay pa ko. Bunga lang sa ilang kanunay pagprison ako sa bata pa ko hangtod nga nindako na ko. Kanus ka lang dahil mahit bao nga adunay mental healing nga nahitabo nimo. Katupang nagbanding ni ang tibuok na mong pamilya, Lola. Katubang gipay MC si Papa sa CPDRC. Kato sa mga dancing inmates ba? Hinay-hinay na akong nakaamgo ni Adto, Lola. Hinay-hinay na akong nakasabot sa tanan. Apan gipaon dayunan ko lang ilang pagtuo nga retarded ko, Lola. Gipaon dayunan ko sa ang binata mo. Nagkamatikod na day ka nga, dili sakto nga sumukinan. O, Lola, ang akong kang plano ni Adto nga, isurpresa na ko nila ang misteryo nga nagtabo na ko. Ang misteryo sa kalipay nga akong nadawat ato sa dipo ni Shane Pearl. Apat waman ko nila patunga. Hanto na nahitabo na ang pang-rape na ko.
Sige lang, Jinjin. Ani ako. Silula siya na ni mo. Yung mo imong comfort zone. Pila ko na. Apir na lang, Apir. Kimon. Sweetheart, hangyo lang ko din mo ha. Kanang, ay natukos ba ito yung magibuhat ganina? Di mo gusto na maliwat ni Jinjin atong baby. Of course, no. Dili ka ako gusto nga maliwat nga usa ka retired ang atong anak. Iyo, di ka ako gusto, no. Oh, kung sa kagwapa o sa kabuotan lang, okay lang maliwat ni Jinjin. Ha? Gwapa ka dyan. Mas gwapa pa ko, no. Morena pa. Di man sa day ka, I love my own sweetheart. Okay nga, no. Dili ba dahil tinood nga gwapa ko? Oh, nanain mo beauty ni Jinjin, sweetheart. Pero kung ang kinaiya ni Jinjin, mo sa kinaiya ni mo, mas mugwapa pa unta ka. Ikaw, no? Mangita dyan ka nga maglagot ko. Naglagot na sab ko. Na, manakaw na ta. Asa man ta? Atong bisitahon si Papa. Atong balitaan si Papa sa suwat nga gipadaan ni Mama. Kinahanglan pag yun agtuon? Panawag na lang ka ha. Ako lang ba? Susuroy sa ta kay ugma. Balik na sa trabaho. Busy na po. Sumay na lang ba na ma-relax ta ba? Nya, gimingan ako sa amu-am good. So, sa man? Ato na ta? Okay ra nimo? Na. Okay. Bakit ka manakilak si Jinjin o si Mama? Ano naman ka? Dili ka lang, Jinjin, ha? Magkuha akong tubig. Aron makainom ka. Aron maluog mo ako ng dugat. Lloyd, kung sakto man gani ko sa akong katahap, tabangiin taon ko nga madiskubrihan ko ang misteryo sa lugos na nahitabo na ko. Kung dili man gani si Papa Vincent ang nagulit na ako, tabangiin taon ko nga mahibawan ako kung minsan yun. Please, Lord, tabangiin taon ko. Maluoy ka. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumod.